madulong. Itatak mo na! Kahoy-kahoy niya itong padulungan mga kasama. Nagpundi akong laway. Yes mga kasama, balikan niyo maglari-larita. Mag-itatag malay nga kusog kayo na ganog-lanog ang iyang radyo sa DXDC. Kisa ka makadawat karong adlaw sa ato na pong papremyo na bonggang-bongga na radio o isa ka sa mugas. Nakasama. Nakadulong na pagbalay na kusog kayo ang DXDC. Naminaw pa. Kasi tagiyaan eh. Hi, good morning! Isa yung pangalan. Uday, si 𝐊𝐚𝐬𝐚𝐬, taga Bagosero. Dali, musulod na ta. Yung mag-ilang, bitag sa bulas. Ano po, manatot ng sapatos. Very good, Dr. Kadlawa. Sila mga beauty na rin. Isa. Kutong gidoklok, parang taon mo kusog akong radyo, dumirin. Sige mag-doktor, kayo mo hindi dumudoktor, muhingay magod. Ay, parang yun, nabahala gini, basta makadungog lang to sa inyong programa doon, dumirin. Sige, basta-basta ang DXDC. Di na nato dugayon pag ato na itulong. Bago nga radyo, gikan sa DXDC. Di basta-basta tayo na wato ba sa kasalugan. Gikan sa DXDC. Daghang kayo salamat sa DXDC, sa inyong pagkata. Salamat ang inyong pagkuhan karon. Salamat po nga ako inyong nagian sa inyong programa, sa inyong tigsuroy sa mga barangayan. Salamat po dako nga ako ilang nagian bisan gidoktor pa na ako akong radyo, nadunggan gila nila na naminaw dito sa DXDC sa inyong programa.